Munang kamo gyud, no? Panguyab na yung taon mo. Ayaw gyud mong suhid na ako. Umangka ni, maglaag-laag ta, maglaroy-laroy ta, ganahan tang mag-enjoy, ganahan tang kaon, matumis asa. Pero mo pud lagi na, sige ga inusara kay wala tay partner in life. Ay, ano sa pamantaan ni maswertian sa gugma, oy? Ano sa pamantaan ni makakaplag og lalaki? Nga ato ikuyog-kuyog. Ikuyog-kuyog og laglaag, ikuyog-kuyog og kaon-kaon. Andam na yung taon ang kwarta. Dako na yung taon kay kog tinigom. Pero wala pa dyo'y lalaki in taon. Wala pa yung lalaki in taon. Kisa may willing nga mo dawat diha sa akong tinigom. Oy, ing na lang yun ko. Kay, ako din yung permahan. Oh, kay para ma-transfer sa imong pangalan. Nga karon asa man ning waterfalls? OMG! My goodness! See that? The beauty. Oh, this beautiful falls. Sagdi na lamang wala tayo boyfriend. Sagdi lang mag Sarah. Basta ang ginawa sa Diyos, makapalipay.